nga diining kung speaker usab sa ato nga BOY. Okay. Ning kagabion, dalaygon ang Dios nga diin ang ato nga alawiton pagkanindot kayo ng minsay. Sa di ba ka mag-start, hangyon ka mo sa pagtindog alang sa ato nga pag-ampo. Ato ilukot ang mga ulo. Among lang itong amahan ng gautol kita sa Ginoo, pagbuhat sa langit sa yuta, sa tanang butang makita o dili makita, o ikaw mo ang tag-iyan ninyo ang mong hinulaman ng kinabuhi. Kami, nagapasalamat nga na kanimo o Diyos ng kagabion, samtang kami karong magatuon sa mga pulong, nang hinaot kami sa presensya, nga diin ang mga pulong, dili mahimong kawang, kung dili matisok sa mga kasikaling una-una, aron amo kini ma-apply o makinabuhi. Amo kini isali, pasalamatan sa mga Jesus. Amen. Okay. Ang topic na to, ni kagabion, all will be alright in time. Kung atong Bisayaon, ang tanan mamaayo sa panahon. Pagkanindot, no? Okay. Balikan na to. Kaniadto, kung atong hisgutan ang Biblia, sa panahon ni Noe, si Noah, sa dihang gilunupan ang kalibutan igsuon, nakita nato nga para sa ilang mga una-una, burag dugay kung tingin mo hubas ang ang maong tubig. Muna yun nga sa pagka Genesis 8:11 sa dihang nahumana ang maong luno, ang una niyang ipadala mo ang uwa o wala nakabalik, o ang ikaduha yung ipadala mo ang salampati, o sa 11 o ang salampati bibalik kaniya sa pagka-kilom-kilom o tanawa. Nagtangag kini og usa ka dahon sa olibo nga bag-ong gikotlo busa si Noe na hibalo nga ang tubig mubas na sa ibabaw sa yuta. Igsuon mo kini ang salampati. Okay. O mo kato ang dahon sa olibo. Ang meaning di na to, ang dahon sa olibo mo kato ang paglaom ni Noe nga diin nagpakita nga naghubas na di ay ang maong tubig. Okay. Kay bisan unsang nasulat kaniadto, gisulat alang sa pagtulok kanato aron pinaagi sa pailog, pinaagi sa pagdasig gikan sa kasulatan, makabaton unta kita o paglaom. Pagkanindot kay igsono, gisulat kaniadto kining maong Biblia o gisulat kanato alang sa pagtulok kanato. Aron pinaagi sa pagpailog, pinaagi sa pagdasig gikan sa kasulatan, makabaton unta kita o paglaom. Okay. Unsa man ang nakalabing espesyal sa Biblia kung itandin na to sa ubang mga libro? Pangutanan niya. Daghan kay mga libro karon nga atong gitunan sa atong mga eskwelahan. Pero only the Bible ra gyud ang naghisgot mitungod sa ato ni karong mahibaw-an. Og ngano nga kini nga basahon mao ang atong tinubdan sa paglaom o kasiguruhan. Ang tubag mo kini. Palihog og basa. Kamo nagsusi sa kasulatan kay naghuna-una man kamo nga pinaagi niini makaplagan ninyo ang kinabuhi dayon, hinuon mao kini ang nagpamatuod may tungod kanako. Kini ding bala ang kasulatan igsoon kun diha kang Kristo, mao di ay kini nga atong makaplagan niini ang kinabuhing dayon. Magkanindot kayo. Kung magbasa rin balang kasulatan o ang Biblia, ato din gihuna-huna nga pinaagi niini makabaton kita kinabuhing dayon. Uni ang pagkanindot kayo kung Biblia atong sutan. O sa pagkingon ni Jesus Christ, o kini mao ang nagpamatuod may tungod kanako. Kay kung walay Biblia, wala ta kaila kay Jesus Christ. Kay mo man yang tudlo, wa ta kaila ni Mama Mary, wa ta kaila sa mga apostoles,
ug labi na gyud sa kinabuhi ni Jesus Christ kung kinsa siya. Kay ang nagtug-an ni ana, ang nagpamatuod ni ana mao man ang Biblia. Okay. Kung ang Biblia may tungod kang Hesukristo, kinsa man nagsulat nini dire? Sa una, wa pa ko nakakuan at bago pa day ko dadto nga nahimong Kristohanan gyud nakasulod ini nga pagtulunan. Daghan pangutana sa ko dani, labi na akong uyuan. Ingon na siya nga. Ay sige, basa-basa da ng Biblia kay sinulat mo na sa tao. Ay kasagaran no, ingana ra ba nang kuan? Kinsa man ang nagsulat ini atong basahon. Atong yung basahon. 2 Pedro 1:21 nagkanayon. Tungod kay walay propesiya nga miabot pinagi sa kabuton sa tao apan minanduan sa Espiritu Santo. Ang mga tao nagsulti gikan sa Dios. Ato ning kanon. Walay propesiya nga miabot pinagi sa kabuton sa tao. Tao ang gigamit pero ang kanang panagna nga gisulat sa Biblia dili ila nga kabubuton. Kinsa may nagbando na minanduan sa Espiritu Santo nga ang mga tao nagsulti gikan sa Dios. Mao din ay na tao ang nagsulti lisod sa kastanan, tao ang nagsulat lisod kastanan nga ipasulat nimo ang iring. Oh, di ta kabasa. Dapat yun tao yun. Muna okay. Ang mga sinulat, ang mga manunulat nagsulat pinaagi sa ilang personal, historical o cultural na konsepto. Bisan tuod sila, nagamit sila ko galing na panghuna-una, talento, gisultihan, o estilo, nagsulat sila sa kung unsa ang buot ipasulat sa Dios ngadto kanila. Muna yung pinakalindo to. Ilang isulat kung unsa ipasulat sa Dios ngadto kanila. Ang kasulatan, kasaligan gayud tungod kay ang Dios maoy adunay pagulutan sa pagsulat niini. Ang pulong ni ini bugos na otoridad alang sa atong pagtuo o pagkinabuhi. Una daw nga pagkanindot yung kastanan kung atong yung subayon ang balang kasulatan. Bisan pa ang Biblia sinulat laman og tao, ang minsay ninigikan sa Dios tungod niya ang Biblia adunay otoridad o bugtong tinubdan sa doktrina o paggawi. Kini labo pa kay bisan unsang basahon, mao kini ang basihan sa kamatuoran, ang siyensya, tradisyon o uban pa mga tinuan na ilalom sa otoridad sa Biblia. Unya napay nangutana sa ko mga igsoon. During balikan na to sa high school pa ko, gakandak man taog ka na galing mga Bible study lang gud sa atong mga eskwelahan ba. Sharing ra gud. Nangutana sa ko nga kana kuya. Akong uyuan ba? Bisan unsa na lang reliyon sudlan kinangita og kamatuoran. Apay pagkubagang Biblia karon dana. Next. Balaan na sila sa kamatuoran ang imong pulong maong kamatuoran. Ay napangitag pang kamatuoran nga reliyon. Kay ang kamatuoran mao ang pulong sa Ginoo. Imo nang gidala-dala na sa inyong balay. Ang kamatuoran wala na sa kuan na sa inyong balay. Muna daw nga balaan na sila sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pagkanindot kayo. Gawa sa paghatag natong paglaom, unsa pa ang laing katuyuan sa paghatag sa Dios Biblia nga ni kana. Naagi katuyuan ang Dios atong basahon. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa landag sa Dios o mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlo, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diya sa pagkamatao. Mao ning kapuslanan di ay mao ni nga adunay pulos ang bala kasulatan tungod kay mapuslanon kini sa pagpanudlo. Ang Biblia mapuslanon alang sa doktrina. Ang pagpanudlo sa kamatuoran diin nga nagsubay diha sa kasulatan. Pinaagi sa pagtawag dinhi og God breath o pulong sa Ginoo. Ipasabot ni Apostol Pablo nga gikan kini sa Dios
O sa pagtawag nini nga tinubdan sa doktrina, nagpahinumdum siya kang Timoteo, nga otoridad nini, nga ang mga doktrina nga sukwahi sa nasulat sa Biblia, angay nga isalikway, itulit o pag-ailisan sa tupang nga pagtulunan. Muna no, nga ang doktrina dapat sa usawa church na agyod sa Biblia mabasa. Next, pagpamadlong. Muna makuha nato sa Biblia. Badlongon, pagpadlong sa mga anak sa kasalanan. Padlongon dahil ta igsuon. Kuna ta sa kasalanan. Ang pasiuna nga, epekto sa tinod nga doktrina, naglakip sa konfrontasyon sa bakak nga pagpanlo o pagpanabot. Ang pagkamasukihon sa pipila ka magtutullo nga nagtullo sa kamaturan sa Biblia daw mahimo pa nga ipaliwala apan dili mapaliwala ang pagkakundinar sa kamaturan sa Biblia ngadto kasaypanan o kadautan mo na no nga kung gabasa ka Biblia mabadlong yun ka kung nakay kasalanan mabadlong ka. Next, correction o pagtulid. Nagtabang ka na alang sa pagtulid sa mga sipiat nga pagtulunan. Adunay duha ka papel ang kasulatan alang sa pagtulid. Correction, correctionan ka. Naghatag og kompleto nga interpretasyon sa pagtulunan diin bahin lamang sa kamaturan nga anaa og naghatag og husto nga pagsabot o paggamit sa tinod nga doktrina. Tingali itudlo apan wala may epekto. Muna no nga ang Bible yun pagkanindot kayo. Kaya nga naman, kung imong hatagan og meaning ang Bible, kabalo naman siguro ta. Basic instruction before leaving earth. Sa kanikad, basic na instruction nga samtang napataning kalibutan, nagsunod yun ta sa Biblia. Okay, next, pagmatuto sa pagkamatarong. Pagbansay sa pagkamatarong. Pagpakita sa mga tao sa pagpahimuot sa paghimaya sa Dios o sulundon nga kahimtang alang sa doktrina naglakip sa matag, pagpanganda o pagpaminos sa pagkinahanglan alang sa ulahi nga pagbandong o pagtulid ang kinaiyahan sa kasulatan nagtugot kanato sa pagtudlo nini nga masaligon sa atong mga anak ug sa pagkatundikan sa atong kaugalingon. Muna no nga pagmatuto. Nakanindot yun. Muning ang Biblia. Bansayon ta sa ato sa pagkamatarong. Next. Ang Biblia mao pinaka importante o pinaka butang na to kay wala sulat dinao gihubad sa mga libro ngadto sa nagkalaing sinultihan apan daghan pa ang wala may balo ni ini. Dili tungod kay dili accessible apan tungod kay gipili sa kadaghanan nga dili basahon. Dili kini basahon. Tanaw na to igsuon. Sa atong mga panimalay sa una sa dili pagyud ko nakasulod sa kamatuoran, nakita nako nga ang Biblia naarag sa altar ang Sabbath. Unya sige na nag-agi-agian sa ok ug ilaga hantod nga kung dugay na gyud kay naa mo pilit-pilit na kay gianay na naa. Sayang kayo, pagkasayang gyud kayo. Apan mo sa gingon ni Jesus Christ na unsay mahitabo kanato ug dili kita mobasa sa Biblia. Naitubag ni Jesus Christ, palihog ato tanan basahon. Apan mitubag kanila si Jesus nga nagingon, nangasayop kamo kay wala kamo may balo sa kasulatan o sa gahom sa Diyos. Muni kung dili ta magbasa sa kasulatan, ingon ni Jesus Christ, si Jesus Christ yun ang dana, nangasayop kamo kay wala kamo mahibalo sa kasulatan o sa gahom sa Diyos. Nagpasabot yan na igsuon nga ato mga government worker kung unsa man sila tawhana din nga mga dagko sa atong katilingban, kung wala sila gabasa sa Biblia unsay gingon Jesus Christ,
nangasayop kamo. Kung ang inyong ginikanan o ang inyong mga teacher, kung dili gabasa sa balang kasulatan sa Kingon Jesus Christ, nangasayop kamo. Kung ikaw igsoon o ako igsoon, kung dili kita magbasa sa balang kasulatan sa Kingon Jesus Christ, nangasayop kamo. Kay wala ninyo himbaloi ang kasulatan. Kikini mo ang gahom sa Diyos. Next, ang atong katawhan, balikan nato. Ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa pagtuo. Kulang dahil sa pagtuo mo nang kung di ta magbasa, makulangan dito sa pagtuo. Tungod kay imong gisalikway ang kay balo, gisalikway ko gikan ang pare nga ni kanako o kay imong gikalimtan ang balaod sa Dios, kalimtan usab nako ang imong mga. Muna ang mahimong mahitabo kung dili kita gabasa sa balaang kasulatan. Kalimtan sa Ginoo apil lang imong mga kabataan. Apan unsa usab ang mahitabo kanato kung mubasa kita sa Biblia. Ayaw ibulag kining basahon sa balaod gikan simong baba. Hinuon pamalandungi kini sa adlaw gabi aron magmat-on ikaw sa pagbuhat sumala sa tanan nga sulat niini. Pagkanindot igsoon. Kung magbasa ta Biblia, kinahanglan dili nato ibulag. Ato ni pamalandungan adlaw o gabi aron pagmat-on ikaw sa pagbuhat sumala sa tanan nga sulat niini. Kay sa ingon yana himuon nimo ang imong dalan nga uswagon ug unya makaangkon ikaw sa maayo nga kalampusan. Muna'y nakanindot niya. Bulahan ang magabasa o pagbatik o mamati sa pulong sa propesya. Nakadumdum ko dani igsuon ba? Giignan na ko sa akong uyuan na sa una. Grabe yun yung akong uyuan. Niingon na sa siya sa kuha nga. Ayaw pagbasa dyan ng Biblia kay makabuang na Mabuang galing ka, natay buang diri nga kuan ba? Sa ato nga kaliwat. Pero unsay tubag? Bulahan ang mubasa o bumati sa puno sa propesya. Ingon nga mabuang, bulahan man galing ang mubasa. Unsay kalainan sa bulahan ang mubasa o mabuang ang mubasa? Layo rin kisanan. Manano nga ako uyan, perfect yung sayo pa. Ang ato'y pasay sa nigsoon, bulahan ang magbasa. Kung magbasa ka, bulahan ka, og namati, bulahan usab. Og nagtuman. Kung nagbasa ta, og dili ta magtuman, useless ka na. Kung naay nagbasa, unya namati ta, apan dili na to tumanon, useless yapon. Wa may pagtuman. Dapat, kung naay magbasa, og naay mamati, kinahanglan na to tumanon kay haduol na ang katapusan ng may tabo kining tanan. Kung basahon lang unta nato ang Biblia dagan ang atong mga kasamo nga masulbad ug maluwas unta kita gikan sa pag-atake ni Satanas. Mali nakanindot diri sa Biblia. Sa diha nga si Jesus gitintal ni Satanas iyang gigamit ang Biblia ingon nga iyang depensa. Una, ingon si Satanas, kining bato himuang pan. Kay nagpasting man si Jesus Christ ato, 40 kagabi dito sa Kamingawan. Kita man Satanas dito, pahalas-halas na sad. Na may bato, gutom man kay ka, anak magkaka sa Dios, himuan ning pan. Sa itubag ni Jesus Christ, apan siya mitubag, nasulat na. Iyang kuan, dipinsa sa Ginoo, wala kasulatan, nasulat na. Ang tao dili mabuhi sa panlamang kundi sa matagpulong nagbulat sa baba sa Dios. Iminigson, kanindot kayo. Gikan di ay sa pulong sa Dios kung naay pagkaon, tinapay o pan, dili lang na mo ang importante kundi apil usab ang pulong sa Ginoo. Nga pagkaon sa tong espirituhanon. Ikaduhang tintal ni Satanas. Diadto dito sa pinakataas nga templo sa Jerusalem. Ingon na sa si Satanas nga ambak kay di ingon magkasulatan nga sa paong ka sa mga anghel ang imong mga tiil ug dili ka maunsa.
Kung bakit mo niya ang kuan, dautan di ay gigamit yung Biblia na nga. Ato yun ang bantayan. O sa itubag ni Jesus Christ, si Jesus yung kaniya, naisulat usab kini. Ayaw tintala ang ginunga imong Diyos. Muna gyapon gamit Jesus Christ, naisulat na. Biblia gyapon ang iyang gigamit. Ikatulong nga pagtintal dito sa bukid, o sa diyan dito sila sa bukid, nakita ang grabe nga kanindot kaysa gingharian ba? Grabe mga syudad, tindot kayo. Kulo pistanan. Unsay gingon ni Satanas, og muluhod ka og musimba ka kanako, ako nihatag kini tanan sa imuha. Ang tubag ni Jesus Christ, unya sa Jesus mingon kaniya, pahawa Satanas kay nasulat na. Mao'y simbahang ginunga imong Dios ug siya lamang ang alagad. Muna igsuon nga ang dipinsa nato alang sa panulay mao gyud ang balaang kasulatan. O ang pulong sa Ginoo. Next, ang Biblia tinuod nga tinubdan sa paglaom o kasiguruhan alang kanato. Mabasa kini nga mosunod nga mga bersikulo gikan sa Biblia. Paglaom o tinubdan sa ato nga pagtuo. Duol ka nako muning giingon sa Ginoo. Kamong tanan nagbudlay o nabukatan papaulayon ko kamo. Duol lang ta sa Ginoo. Ug yun ay pinakanindot din ha. Nga sa diha nga isagmit nato sa Ginoo ang tanan, muduol tang ngadto kaniya kay papaulayon ta niya igsoon. Ito kaya ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka kay siya mag-atiman man kaninyo. Wala kay lain nga kung ano una-unahon pa. Itugyan nato kay Jesus Christ ang tanan. Ayaw kadlo kay ani ako uban kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao imong Dios, lig-unon ko ikaw ug tabangan ko ikaw. Ituboy ko ikaw pinaagi sa ako. Madaugon nga tuong kamot. Unay pasalig sa Ginoo nga dapat dili ta mahadlok ug dili ta mabalaka. Banawan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas o mag-ani o maghipos ngadto sa ilang mga kamalig. Apan ang inyong langit ng amahan, nagpakaon kanila. Dili ba labaw pa man kamo sa kay kanila. Nano nga importante yun, di ay nga isadmitar nato atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, mosalig sa iya. Ang Ginoo mipakita kaniya gikan sa layo. Gigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Busa nagpadayon ako sa ako pagkamatinumanon nga na kanimo. Munang pasalig sa Ginoo. Ang Biblia na puno sa mga mensahe sa paglaom, apan aduna pipila ka mga tawo nga naglisod sa pagsabot sa Biblia. Unsao man nato paghimong sayon ang pagbasa sa Biblia. Number 1, pray for understanding. Kinahanglan mag-apo kita nga kita makasabot sa ato nga gibasa. Ato niya po sa Ginoo. Muna ang first nga atong baton. Be intentional in your reading of the Bible. Pasabot nga tuyoon yun nimo paghatag og panahon alang sa pagbasa sa Biblia. Ikatulo, be mindful of your bias or presupposition. Nagpasabot kini nga bantayan nato nga basig bias ka kay ta sa pagbasa nga ato ra pilion ba nga kini kay ganahan ko dani bura ni imong gibalik-balik og basa. So, bias ka sa kinahan. Okay, be patient. Dapat mapailubon kay ka sa pagbasa nimo. Dapat nga imog yung basahon yun ta nga durag taas tayo. Bagabay ng Biblia. Dapat be patient. Read daily. Ikalima, dapat buhat 17:11 nagkanayon na mali na pagsulat. Nagingon dito, mas mabuo pa sila ang taga dito kaysa sa Tesalonika. Kay sila nagapaminaw sa minsay sa Dios og nagtuon ni ini adlaw-adlaw. Nagatuon ang mga tao dito adlaw-adlaw aron pagtino kung tinuod ba yun ang nasulat ni ini. Adlaw-adlaw yun nagitunan. O sa Osea ay Hosea 1:8 nga kinahanglan nga dili nato ibulag ang basahon sa atong mga baba o atong ipamalandungan adlaw ug gabi.
Muni ang pagtuon dili lang aya ata magtuon Biblia kung tingsimba na ba? Aya ra ka abri. Adlaw di ay adlaw o gabi matud sa balang kasulatan. Muna no kanadaw samari. Kinatibuk-an imo nang kuanon, then imo dayon tan-awon, obserbahan, i-reflect dahil imo sa imong kagalingon o ang imong na-learn, imong na hibaluan din ha, imo dayon i-apply. Imo dayon mabili din kag version nga easy ra nga version nga na may mga version nga maglisod ta og sabot. Oh, dapat nga pili ka mga version sa Biblia tungod sa kadagan sa Biblia karon makikita ka og nindot niya magdali ako kasabot ani. Haba Bible reading plan, nagyo kay plano alang sa pagbasa sa Biblia. Annotate your Bible, nagpasabot nga kinahanglan nga kung naa kay teksto nakita nilang nindot ini nga teksto ba? Add notes din ka. Imo ka ba? Kinindot nga teksto ba lang? Yung nga kay murid ako sa akong kinabuhi ko. Add notes din ka. Atag din ka sa imong kuan mga kuan sa imong munang annotate your Bible. Take time, hatagan gyud nimo og panahon ang pagbasa sa Biblia. Muna igsoon pagkanindot yun kay kung naatay Biblia sa katagusan nato kapanimalay. Kung atong paggabaton kining mga butanga, ang Dios nagasaan nga makikuban ka nato sa atong pagtuon sa Biblia. Unsa gingon sa Ginoo? Og iyang giablihan ang ilang una-una aron pagsabot sa kasulatan. Ang Ginoo na magpasabutan na. Mura ito atong buhaton. Ang paglaom anaa dinhi, ang paglaom anaa sa Biblia. May usa ka teksto nga wala na ako anin ang akong iguan. According sa 1 Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao o makabalos sa kamatuoran. Gusto sa Ginoo nga ang tanan ni ay tao maluwas o makabalo sa Biblia nga mo kamatuoran. Muli igsoon, ako ay kapansin. Ang Diyos gusto nga maluwas ang mga tao. Mingaw kayo ang langit, tanawa ang inyong palibot karon. Tanawa ang atong sulod sa atong pansibahan karon. Mingaw! Kung kitara dito, pirting mingawag yun. Kung kitara dito, pirting yun mingawag. Muna no? Nga ang Diyos gusto niya tanana. Ang inyong mahal sa kinabuhi, naamang yun kuan yun. Akong mama, akong papa, wag yun nakalumugan ni sa minsay sa Biblia. Wala kalumog. Ang akong igsuon, akong parinti, wag yun kalumugdan nga. Unsa din ka-importante ang Biblia. Wala sila kalumog. O ang akong best friend nga, perminti abay na ako sa kumiskulan, wala kadumog ni ini nga mensahe. Para na sila langit igsuon. Kung kitara dito sa langit, perting mingawag yun. Need na to nga ugma tugutin ninyo nga maka-invite mo pag na lang ang isa nila. Aron makauban na to sila diri. Makapaminaw ba? O naamoy best friend nga, murag gusto yun ako kung makauban siya sa langit. Pero na nato. Yung mga classmate, muna no, nga ang time, pwede naman ko na agad. Kay, pwede naman mo ka ni diri o alas 5. Kay iniguman sa eskwela, dito na mo diri. Ato nang baton, nang di man na mahimo. Muna'y gusto sa Ginoo. Muna no, andam ba ikaw nga motugyan sa imong kinabuhi ngadto kang Ginoong Hesukristo? Igsoon, palihog ko o tindog. Ato ito ko itong mga ulo. Ginoong Diyos. Tag-iyan ini nga mong hinulaman nga kinabuhi. Salamat o Ginoo sa imong nga pulong ning kagabiyon. Ania kining imong mga inanak o Ginoo. Nagatindog sa imong atubangan. Sincero na nga naminaw sa imong mga pulong Ginoo.
Salamat nga diin imo kini pagkasilyuhan sa matag usa namo kakasing-kasing nga diin dili kini mawagtag. Mahimo Ginoo nga ugma sa samang oras. Aduna pa kami mga mahal sa kinabuhi nga wala naka-attend ini nga seminar. Palihog o Diyos, gusto namo nga muadto ni anang langit ng puloy-anan nga imong gitagana sa matag usa ka namo. Mamingaw ang langit kung dili sila namo makauban o Diyos. Busa among gihangyo ikaw nga tabangi kami nga makaimbitar ug mang-adlaw nga diin mamahimo nga makapaminaw usab kami balik sa imong mga bililhon mga pulong. Salamat o Diyos nga diin ang tibuok nga kausa ni ining amo nga pagdaig nga na kanimo imo pamation diha sa imong mga tumo. Salamat diin o Diyos nga ang ilang mga ngalan o ang amo mga ngalan nasayod ikaw matag-usa kanila Ginoo sa ilang kasing-kasing karon nga mahimo nga ang amo mga ngalan masulat ni anang imong basahon sa kinabuhi nga dili na nimo kami kalingtan hantud ni anang imong pagpadayag o Dios. Gusto kami nga mupuyo niya ng langit ng puloy-anan nga wala na'y kasakit, wala na'y pagluha, lunlun kalipay among bation nga na dinha kauban kanimo o Dios. Salamat nga diin ang imong presensya nga kauban kanawo karon. Amo kini isalig pasalamatan lauman nga pagadawaton tungod lamang sa mahal nga lang Ginoong Hesus na personal man luwas. Amen. Encourage. Ada salamat Sir Christian sa imong mensahe no nga Baik kang Yesus lahir, niya siya sa pagluwas sa iyang katawan. Ikaw siya kasalanan o sa tanang karautan. Salamat kung ininuslan na ang kumagadaon
Hello. Okay, magpabilita sa pagtindog mag-ampot ha. Amahan nga balaan, daghang salamat, mining una nga gabi, diin ang Victory Seminar. Kini nagbanang puso. Ug salamat nga ikaw nagpadalangin sa mga kabatanunan dinhi sa Gleaners Association. Nga diin naka-invite kami o amo usab nga manghigala. O karon salamat kayo nga kami nagakahiusa sa pagpaminaw sa imong mga pulong o sa imong mga lawiton. Tugot yung Dios nga kadtong mga mensahes na panglawas kini maaplikar alang sa matag usa sa among kinabuhi aron maangko na mo ang balanse nga kinabuhi sa lawas nun utok nun o sa espirituhanon nga kinahanglan alang sa matag usa kanamo. Ug yun sa amahan, salamat sa pagpinugdom sa timos nga dakong paglaom o dako nga kalipay labaw sa Ginoo sa kamaturan nga magipadayag pinagi sa mga pulo. Aduna kay mga katawhan sa kaning panahon imong gigamit aron mahimo kining mensahe alang sa matag usa kanamo. Labaw sa nano Dios. Pinagi sa mga pulo kami mandam o lahutay alang sa matag usa kanamo. Ug labaw sa nano Dios maangko namo ang saad sa walay katapusan nga mao kaluwasan. Salamat nga nining kagabion samtang kami pamauli sa mga puluyanan. Itugot o Dios ang kalinaw gugma. O itugot usab nga mga adlaw makabalik kami alang sa pagpadayon niining Victory Program alang sa matag usa kanamo. Salamat nga imong gidawat ug gidungog nga mga pagampo ang tanan among ginatugyan pinagi sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. May gabi sa tanan.